Daghanag na tanday ay. Hawda jud ako magtandayay ay. Oh, perting daghana oh. Palda jud ko ani permente ba. Sintro po jud nako bay. Kay dagko kayo bangag ang mga tandayanan ba. Pariha ani oh. Yo! Bang! Sapol kayo ay. Karon kanibalik na pud akong pulso sa tanday ay. Wala na din makapildi sa ako kay naka-practice naman ko. Yes, mudagan ba jud akong lastiko? Dili lang kani. Nalagi ko makalaban. Tuturon jud ako ba? Samot na to si Arke? Tudtod ko to yaharon. Kato si Arke, di naman to kabulong mudulag tandayay. Tugibawala naman to siyang mama. Karon, kay muagi man to diri ah. Kay daghan man to plastiko. Kay wa man ro klase. Hagito na pud na akong plastiko. Para managa na pud akong plastiko ba. Daw praktisan na daw ako be basig chamba ra to. Yo! Yo! Bang! Tanda na pud daw. Wala jud ko pa sa kontrada bay. Di naman ko kabalo mo buhat og star o unsa ang ganitong pagkuha gani gamit ang lastiko. Ay nga niyon manday o 5 kabuk lastiko ba gihimo na kong star. Da, aw da jud ako mohimong star oy. Ako na siguro kabalo ani ba. Nang lahi na pud daw be, tistingan ako para cute na pud bay. Da, aw da pud kay kong parachute bay na. Lastiko ra gud ni bay. Da, aw da jud ako mohimong parachute oy. Yo, speaking of parachute. Hala si Berto. Yo! Yo! Hala, nagtandayay pa oh. Nangatang ni sa kuha ba? Nangatang ni sa kuha ba? Kay kabalo maning awa ko'y klase karon. Ma, bugoy-bugoy pa daw kabalo siyang diri kumuagi. Duulo na ko ni Be, nya hagito na pud na ako tandayay. Yo! Ay, Bek! Bek! Eh, mangurat bang kahit? Bla, wala bang kukunang urat ba? Eh, kisa di magkuratan na nga. Singgit-singgit man ka. Patayin sa Bert. Dagali kag lastiko Bert nya nagtanday-tanday pa jud ka. Ay, kine? O kine? Dinaog man ninakutanan. Kay haog naman kay ko. Da, asa kay haod niya bay? Wa man gani ka katanday oh. Unsay wala. Tanawa daw. Kadagko ay nagbangag. Ah, gipamutang ra nimo oy. Gipamutang ra nimo para inong haod. Nakaminos ka sa kwek ba? Unsa man? Kita na lang. Hala, jagit pang legendary oh. Gahi kay nimo tanday oy. Gahi sa imong mata. Tikasan mong gay-gay ka. O dili siguro ka manikas ba? Tudtod yun ang tanan ni mong lastiko. Tanaw na to. Dali na. Pagbuhat ng mananan kay magmano taon na. Saan naman ni mananan? Kaganiha naman ang gunin ako gibuhat ba? Ay, na naman day gibuhat naman day mo. Dali na, dali na. Dali, mano sa ta? Dali, dali. Tanawa ha. Ako na. O sige. Ya. Ako na po. Ya! Oo. Ay, first ko ha? Bisa pag ikaw una. Patidan, patika. Sige na. Itsa na. Sige. Ako na yung gipauna ha? Ya! Ya! Hala, pila to kabato ba? Wala ni katanday. Bala, punin mo. Dagan kay na oh. Imo dyan yung salaba. Mahuwa ko katanday. Kaya mo kong gipagkuratan. Nawala ni nun akong tirada. Ako magipasangin lang. Bala lang yung ka. Sige, ako na pa. Ya! Oh, tanawa! Tulura ka tirahan! Tanday na yan! Nagachamba na ba? Uy, jamba! Kakita ka to! Tanday, magani! Kuha na lang ko niya! Nagachamba pa oh. Sige, kita. Shoot tayo mo. Ala, sige, dali! Bisa pagpila! Dali ay, nagkuha na. Dugaya po na noy. Tay, sagot! Apuraduha po na niya kong kalaban, oy! Sige, ikaw na po yung una. Sige, ako na pa! Yaya! Ya! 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 Oy, natanday ay ko. Ala, asa kayo natanday, ana? Nanika sa bukano, kaya hapit na maurat yung lastika! Kaklaro ana o. Unsa din ay mong mata karton? Bisa pagtanaw na to para maklaro jud! Tika sana po ni moy. Oh, kaklaro! Kaklaro ano? O, si tanday, takar bang ka kagamay, ano? Tanday mo na. Asa man daw kagamay ang nagbangag! Pero tanday magyapon na. Wa man ta nagsabot ka dako ay pagpangako dili. Awani na lang, tagaan ang dyan! Tirang usap! Tika sana oy. Pero sige lang. Kiyay, mutira na ko ha. O, tira! Ya! Na! Muna akong giingon! Bisa kung saan ni mong practice, balag yapon ka! Sige, tagay mo og chance ba? Na, tanawa! Akong giingon si mo, agipangutang na ni mo no, aron ingno na daw ka perminti! Tikasan man kay ka. Tanday naman nung tato. Klaro, atong wala! Nanigas
Muhatag ko, dili. Ah, dili ko eh. Mapili pa lang ko. Dagan na biya kayo na o, matsambahan pa lang nimo. Wala jud gyapon ka nagbago ba? Maro gyapon kay ka. Sige, ako na. Yaya! Ow! Mamara pa, manikas pa. Dagana to mong gitsoy. Pwede ba na? Da, pwede manggod na. No rules manggod ta. Namaraw, manggani ka sa kuha. Bisagot sa akin dyan, mamaro jud kay ka. Ala, palit na lang sa kuha glasiko. Daugan magyapong ko. Wow, sana ko ha? Dali, kita pa, sukol lang ko ni. Palo-palo! Ah, musukol gyapon ka sa kuha. Laluya, ni mo purma bait. Oy, natadto na dyan mo ano.